O karon ba kasama ni ang sumpay ni bag-utang sugilanon, ani? Swerte kayo ang lalaki nga ako magustuhan kay mura na sila nagkadaog og loto kung ila ko maangkon. But shit! Ganun nga man na mo makita, Hector! I am such a gym kaha nga angayan ni mong apingan, no? Pero wa ko ka na makita gikan mo. Kay mas giyatagan ni mong importansya ang babae nga ubos ra kay nako. Pusa, buhaton ko ang tanan nga kasilagan ni mo siya. Gubuon ko si Annie. I will make it sure nga bisan sa pagpaduol, dili mo na unya ka na buhaton, Hector. I swear you are going to hate that bitch. Likayan mo na unya siya. Biyaan pag yun unya siya ni Lambert. I told you, I am such a bad girl when I'm jealous. And did I mention that it brings out the worst part of me? Oh, yes, I did. So, ayan na kay Pong, kung makabuhat ko og daotan nga to sa babae nga imong naggustuhan. Ganina paka nga murag buwa sa imong kaugalingon, Talala ka, girl, pagawas ni mo gikan sa office. Ano problema, girl, Gusto ka iinom na? Ha? Let's go! Magtagay ta samtang magsulti ang nakahasol ni mo. May gihuna-huna lang ko. Kung di pa ka anda mo share, okay ba? Pero gusto ko masayod ka. Gani ara ko, ha? I'm the kind of friend nga mahimo gid kayo nimong sandigan, imong kasaligan. May higala usab ko nga sama ni anak ka ni Adto. O sa kamatuod nga higala. Ano niya? Hain naman karon? Naaman gihapon? Na naman kahagihapon? Ano niya? Naagi hapon pero lahi na. Kung sila lahi na, nag-away mo? Oh, wa man pero lahi na nga akong gibati para niya. Ano sa to? Huwag na ako madungog, girl. Ha? Ay, wa, uy. Basta mauna to. Wasab ko makasabot na ako kung unsa ni. Basta, ambot, uy. Basta mauna ni. Ha? Niya sila mohonong ning among dapit. Giato da siya. Mao ka ng lalaki ha ang iyang gikauban ka ganina sa pagpangaon. Gwapo sab. Mistisohon og di auto. Pilit ra ba kayo mo dagtan aw da? Inahak ba yayin ni? Wala. Guba na sa dughan ko. Kung nahiwa pa ning kasing-kasing na ako, ani, hakbay ra untanin na ginamay. Oh, di kay ginamay ra. Kundi, nagginaling na yun. Sus! Playgirl, ginibabayan na. Abi kay, wa man si Lambert. Lain na sige kauban. Ako na lang untay imong kiplihan, girl. Kay musugot ramang ko. Bahalag sakit. Bahalag play ra basta sa makadyot. Ako ka, girl. Na ako ka. Bono! Oh. Boss, Victor! Sapot ka, boss? Sabi mong kontrabos kaya itong sulgon, ha? Sulga ko!
Ako man kaugalingon ng akong kontra. Ali, dasmag! Ayaw lang, boss. Musukol mo ka. Ha? Makalagot! Oh, boss! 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 Victor! Uy! Asam ka, boss? Mo pa ganyan pag-abot mo, biya na sa ka. Kita ko kahit sakal! Karo ato. Takoy! Pag-abot niya, hindi yung sagtanaw tong auto nga bago siyang miabot nga nagsakay si Ani. Hindi niya, naimigawas nga mistisohon nga lalaki. Haid kisig dinawan. Mura siya ganang kakilawang sa laki ba? Tuntuhan na nga mistiso kayo. Moto'y nakapasapot ni Boss Hector. Kabantay sa kano? Oh, so na nung di mo kabantay ha. Sa, niyang kutas doon. Doon ko kisya na to. Aw, kita kayo sa yung reaksyon do. Saan? Nagpangagot siya sa ngipon. Klaro ato, sam kay. Ngagot? Oh! Ba sige patol o baka ha? Adik? Iyay, sumbong ka Boss Hector ha. Ingnon ako Boss Hector ha. Dali ay! Nagpalagot yung bayo mo to napangagot siya. Pangagot. Napangagot siya sa kalagot kaya nagsilos to siya ni Ani. Do, Oh, stila na eh. Ikaw na yun ang lalaki nga version sa Marites. Mantayon kay kandako. unsa? Mantayon ka. Ikaw ba? Mantayon ka. Eh, piloto ko ng baba ni mo. Piloto Wa ka. ko mangimantay do. Based over observation at ako ha. klaro, And analyze. Klaro Ano ha. nga to ba? Imo analyze yun yung reaction ba? As a matter of fact, dugay na ko nakabantay ng Boss Hector. Nga, overprotective kay ni Ani. And therefore, I conclude, Para sa badi ay, therefore, conclude gihimo pa na imong science experiment si Busiktor og ani. Puyo, oy! In English ka diha, gay kagagdila. ibang an ka na ko do. Di man. Ha! Wala ka kibaw nga most pag-elementary pa ko. Ano ka? Most ko. Most? Oh! Sa nga most? Most ko! Sagot nga most ka? Most lagi ko sa una. Badi ay. Lagi, di mo siya mutuo noon. Lagi. Most di ay ka. Oh! Gragod. Saman. Ha! Most absent. Ano? Wa gabae. Sa badi ay. Karan! Andam na ko. Mugi ka na ko karon paingon sa dapit nga giingon ni Ivan nga magkita kami human niya mahatod si Ani sa ila. Grrr. Every time litukon ko ang pangan, it brings shiver to my veins. I hate it. A lot. I hate her face. I hate her name. I hate her so much. Si Ivan, siya na sa nanawag. Naliguro nga makikita dyan ko niya karon. Kaon po nga akong cellphone sa kong purse. Oh. Si Hector? Siya kini. Oh. Hey, baby! Kita ta. Ha? Ani ako sa bar nga imong giapasan ako sa miagi. Ha? Pero malain ko ang... Kung dili ka, okay na. Daan na naman ko ini. Kasi kan-choice ako pirmi. What? Of course, you're not second to anything else, baby. You're my top priority. You're my... Oh, shit! Wala din siya sa pikas linya. Gibutangan ako. Oh, shit. Saan man ako ini karon? Dili ba himong dili ako tungahon si Ivan kay tingalig mo atras siya sa mong sabod. Aban, dili sa mahimo nga dili ako tungahon si Hector. Damn! Yan po nagdungan mo sa pong duha. Ay, makalagod. I can't decide. I am such a poor decision maker, no? Daddy! Help! I need you to decide for me. Dad! Dad, where are you? Daddy! Yes, baby. Dad, I'm confused. And you want Daddy to enlighten you? Yes, Dad. I'm torn between two men. Naglibo ko kung kinsa nila ang akong pagkikitaan karon.
You let your heart decide. It never fails. My heart won't fail. But what if it's the man that I love that will fail me? Should I fight for him? If it's worth the fight, then yes. Do it, baby. You have my blessing. Thank you, Daddy. You're always the best. Huwag na ko masayop sa kong kipuhat. Huwag karon, mas bisamot pa noon ang akong kagustuhan nga maangkon jud na ako sa Hector no matter what. Oh, thank you, Ining. Sick pay. Yeah. Sikpi. Bago pa ni siya akong pandungog da. Never heard of it. Sa una. Lahi sad, pait-pait yun siya. Kung ganahan kay tamis, mahimo magdong o... Oh, no. Ayaw na. Hindi ako magdugay. May lain pa kong lakton gikan diri. Hala, giingnan bitaw ti ka nga ayaw na lang kong ihatod. It's okay. O niya pa man sa mga among sabot. Sakto na sab nga maabot ka dito sa among gikasabutan. Sige. Dili na ti kapugngan. Don't mention it. Salamat ha. Ato na gulo. Pagamping. Bes, ato na ko. Tana, ihatod ti ka sa gawas. Ayaw na. Ay, okay rag yun. Babush. Ikaw cute. Gwapo na kay ka mabayot Sure, abas, uy. Makabatis lulo. Ato na ko, girl. Bye. Bye. Usigod to. Ha? Gikisan ko niya lo sa akong lips. Bangag sa ilong. Ay, nagdudag yun bitaw ko atong imong amigo. Iyong tagabayot pero mura magdili. Nagduda kung nagpabayot-bayot lang. Dili luoy. Bayot man gito si Sir Ivan good. Pero nagtakuban lang kay wa magud masayod ang uban sa tinuod nga pagkasiya. Bayot, ha? Unya sa lips ni mo mihawk. Sagdi na lang to luoy. Baliwa raman sa dunia good. Wa ram sad nako para kiss lang. Unsa? Wa ko magdahom nga ingon ato kanumoy og lips si ani. In fairness, nindotag ka ng iyang ngabel. Moist and soft. Shit! Naglain ninong akong lawas na. Mura gusto na akong luparon ng dapit nga mong abutan ni Missy. Ikaw karon nga akong paymuslag maayo, Missy. Kay ikay na kaingon gibati na kong pagpanginit karon. Kapag kita na kong pilo, alay na mo doha. Sa di ko mulahos sa mong abutan. Karon kay misukot kining atong set-up karon, Missy. Ipaniguro ko nga ning higayon na maangkon ko na dili lang ang imong lawas kung dili lakip ang imong kasing-kasing. Dugay na kong buot makikita o balik ni mo, Missy. Apan humans na itabo na to. Wa ka na yun magkikita ka na ko. Wa ka na magkikita pa ka na ko kay matod mo. Wa ka na interes na ko. Natilawan ako ni mo. Shit. I am somewhat insulted nga human ka makatilaw na ko. Dili ka na makikita. Unsa? Wa ka masatisfy sa akong performance? Then I will make it even better this time. Ug ipaniguro na kung mupilit ka na gyud nako, Missy. Usa pa ka siyat. Aw, dubli ha.
Here's your scotch, sir. Thank you. Oh, Kinsi. Abi na kung di ka mo ni. When did I ever fail you, Hector? Hmm? When I am nothing but a spare tire to you. Sorry, Oh no, it's my pleasure. nalipay kang gipasakitan di ka? Nalipay ko nga ako ang imong nahuna-una ang tawgan when you need someone. At least, nang bahina, I feel wanted. So... Oh, shit. Si Ivan. So, ano sa'y problema? Pero ba nag-inom naman sab ka? Okay, tell your story. Una-una, ala nga imo kong suod nga higala. Okay? No way. You don't like me to be your best friend? Dili. Don't I look trustworthy? Dili tungod kay kining akong sakit nga gibati na ako sa akong dugang karon. Ang akong best friend ang hinungdan. Oh, So nganong buton ko pa man nga magkabaton og laing best friend nga babae. so, nahadlok kang pasakitan sa taka? Gusto na ang magkausa. Kay kung sigihan tingalig atakihon ko. So, ang sa mata karon, balik ta sa kong status ni imong girlfriend. Kay kung naon ko, nga imo kong uyab ni kayo na, ug nag-inom ka, tungkol sa laing babae, knowing that you are hurting, I might slap real damn hard, baby. Pues, sagpa ako. Unsa? Sagpa ako. Kanang mawingig ko, ha? Unya, mauyog ang akong utok. Basin pag, kung matayog ni, makatunis paghikalimot ni Ani. Shit. Sorry. Leche. Sorry gihapon. Damn it, Hector. Sorry lagi ko ni mo, Ana. Why can't we just choose the one we love? Or masayo na unta pa? In that way, mas lesser ang masakitan, di ba? Kung may kay gayunan nga, papiliun kang babae nga imong higugmaon. Would you choose me, Hector? Should I take it as a no? Kung sa laing higayon tingali ko ni mo pangutanon, kanang higayon nga dili ko in love karon ni Ani, tingali. Pilion ti kamisi. Oh, that hurts. Pero salamat sa imong pag-angkon sa tinuod. You just give me more reason na magpursigi ko nga maangkon ka. Babae kagid nga version ako. So, kung mo na, bagay tang duha. Mas bagay ta nga magtagay. Diri ta bagay. O imo ni. Oh, thanks. Oh, shit. Pila na rin ako kasyat. Wa pa magi ko maigo. Ay. Taas-taas lang tolerance na ako sa binoda. Shit. Tubaga. Importante na kaya nagsigma nagbalik ang tawag nimo. Sige na. Kung dili ka gusto nga makabati ko, then nakaw dito. Okay, fine. I'll take this. Hello. Diri ko sa itong isabutan, David. Ayon ka na. I'm sorry, I can't make it. O sa? Bisi tarong ta nagsabot ka ganiya. May nungdanan kong gilakaw. I'll make it up to you next time. No. Gusto kong karon ta magkita. Karon na nga itong sabot, so karon ka magkikita na ko. Karon ta magkita. Kinahanglan anhion ko nimo. Hey, wait. Are you demanding on me? May katungod kong budiman, kay may alas kong gikuptan. Oh, so now you are threatening me. Actually, no. Wati ka hulga.
Ipahinumduman talang ka sa posible na kong mahimo kung imo kong duwaan, Missy. Unsa? I can't play nice with you, Missy. I will mess up your life kung dili ka mutuman sa atong sabot. Oh, shit. Ayaw ko, Golga. Shit ka. Come, Giingnan ti ka nga may laing ko may nung danon nga gilakaw. magpaabot ko nimo. I said... Hello? Hello, Ivan? Hello? Shit! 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 Nakalagot! Mahaya ko ba? Nga ikaw ang akong giduol, Ivan? Shit! Dili ang sama nimo ang makabulapog sa akong mga plano, Ivan. There is no way! But shit! Saan ako ini karon? Dili ko gusto biyaan si Hector din nga mag-inusara. Nagkinahanglan siya na ako. Okay, higayon ko na niya. Ikapakita ko niya nga andag mo kanunay nga muuno niya. That I can be a good friend. Nga dili lang ko para sa kama lang maayo. Nga maayo sa kong hinigugma. Kibisan og gisakitan ako. Makahimo pagyapon ko sa pagsapot niya. But... Shit! Shit! Ang saan ko ini karon? Ah! Buset ka, Ivan! Leche ka! Hi. Kinsa to imong gikatabi nga murag nakiglalis ka man? Okay ra. Ay nagtubag ka. It's none of my business. Himo ko hinigugma, so it's your business to know my business. Ay, si Daddy ka to. Gusto ko niya patuon sa dinner meeting with his new business partner. Iya ko na ko ipalaila. I'm sure. Yan nasa kong irito sa usa sa mga anak nga ulitaw niya ini. Wow. Di ka pa ana? Makabana kag dato nga parehas nimo? Hector, ano ko magkinahanglan sa ilang kwarta. I already have a lot. And all I want is you, Hector. Sige na. Ikinahanglan kasi mong amahan aron magpahumot sa ilang pangahan. Yan ana maginang mga negosyante. O nakasabot ko ana. So, go. No. Okay ra ko din eh. No, ubananti ka din eh. I'll just explain to Daddy later. Ayaw na. Mas Hector. kinahanglan ka sa imong amahan karon. Kung magkinaunsa, kung muligid sab ko din eh, ay kabalag ka. Kay ipatawag tar ka. You sure? Ikaw na. Sure. Ikaw na. You're my best boyfriend ever. Drink po directly. Tanahon lang. You are such a bad boy, huh? I know. Sige na. Ikaw na. Won't you miss me? Sure. Sige na. Sure ka karon. What am I, huh? Fly? But thank you for understanding. Lisod tingali tuod baliparan si Daddy. Magsigrigi hapon to balik-balik og pagpanawag na ko. So, saban, biyanta na ka din eh. Sige. Okay, bye. Oh. Balik man ka. Give me this. Ikaw na. Kay tingalig manginit ko ron din hiog. Dili kasi mong amahan mapunta. Kung dili, sud sa kwarto sa usa ka hotel uban ako. Ganahan ko namang ideya. But no, not tonight, baby. I really have to go. Bye. Shit. Karon pa ko kinalan nga mo biya ni Hector, kundi gaan kay pamatik ko siyang tinadaan ako karon. So, ingon na ni anak siya. Sakyan lang sa iyang mga trip aron makuha ang iyang atensyon. Now I know. And slowly I am getting to know you, Hector. And the moment nga makuha ko na ginunya ang imong tibok atensyon, ipaniguro kong mawano sa totally sa imong kinabuhi si Annie.
Sige ka magpalampiling diha, kinag-atubang sa tinuang isda. O sa may hunahuna ni mo diha, ha? Naguna-una ka kung unsay gibatis isda, gituwa siya. Unsa di ay, lo? Ingon ang isda, I'm hot. Walagi ka mo katawa. Bangag sa ilong. Ano man? Di magud katawanan imong joke, lo. Oh, di ay. Bahar ng power na ko na. Anala sige na. Kay migahi ng mumuhos plato tay. Isulti na ng imong gipanampilingan diha. Galibog mong kulugod. Galibog sa unsa, ha? Sa unsa man. Kung mat na, ayaw na lang ko ana, kay dili ko maayos numero. Di, lo, uy. Mas may pamaganing problem solving ini sa math kay makaya pa na kong sabot kung madugay na kong tutok. Kinilo, ganina pag ikaw siging hunahuna ini. Pero wag yapon ko makasabot hangtod ron. Kay unsa magud na, oy. Galibog mang kulugod. Si Lambert ang bilarga pero si Hector nga akong gikamingawan. Lo, ano man ni Lo? Unsa? Kaysa may gimingaw ni Hector. Ako lagi, Lo. Ikaw gimingaw unya nganong ari magkamangutanan nako. Nganong dili man imong kaugalingon imong pangutanon kun ngano. Lolo, sad, uy. Patabang ganito. Pagtarong ani oy. Kaslunon ka na baya unya wa ka gihapoy klaro. Unsa man gyud mo ni Hector, ha? Best friend. Unya, Unya. Lolo, sad, uy. Wa gani ko makasabot. Lolo, sad, uy. Lisod-lisuron man hinuon kong samot. Oh, si Lambert, Lo, nanawag. ako'y imong katubagon. Di, uy. Hi. Hi, I miss you. I miss you too. I'm still on the conference, baby. Pero gikapoy ko, hinungdan nga nangayon ako break sa mga tao to call you and regain my strength. Busy ka ayo ka. Unsa man, nag-vitamins na ka? I forgot sa pagdalit-dalit ako kanina. But, I'm okay now. Nga nakita na lang ka. I feel like coming home already. Gusto na ko nga buka kusog mo kiss niyo mo. O kung niyo mong dugutan. I wanna do more than just kissing you. Lambert. May ubang irigalo na ni mo na ako sa dili pa nga itong kasal. Ha? Lambert. I want to own you and mark your mind. Baby, please. Mahimo bag unya na lang nato naon ini kita na unya nato. Kun mauli ka na ba? Basin. Agay. Oh, baby. Sinita mo? Wa na oy. Miagi ang among irugod. Nayatakan ko. May iro mo? Karusa lang. Ha? Oh, wa. Iro ni sa musilingan nga. Miso din ni sa amo. What? Tingalig mo pakan ka pa na, ha? Close your doors. Aron, dili na ka naka makasensayo ng sudya sa inyo. Sige. So, unsa man, kumusta naman ka diha? Missing you. Ikaw, gyud. Ang imong trabaho ang akong but ipasabot. Tiring. Pero, kung may numdum ko di mo, mawarang tanan. And now, you just reminded me nga wapatod ko yung picture ni mo nga nagsulo diri sa akong cellphone. Oh, baby, hain ka karon. Niya sa bahay? Specifically, Sa kusina. Kay? can you go to your room? Ha? Nga naman? Can you copy yourself wearing brand panty only? Ha? Agay! Agay! Baby, Natumba na sad ko si Ero. para
Idakop na nato sa City Pound. Kanang maong giro. As I come home. Sige. Ipadara mo po din akong irua kay sige panunubgod. Sakit kay stiil. So, baby, can you give it to me? Nahinamdom lang ko kung unsa kakangayan sa iyong two-piece nitong dito sa resort. You look so hot in two-piece. But, hotter wearing nothing at all. I can still remember clearly now. Your body looked like diyang nakita na kang hubo. Kay... Shit, baby. Dahil kay ipadakot po lang ka ng maong iro. Sa ako niyang pagpauli, ipaihaw ka pag yun na, kay iyaha kang ipasakitan. Sige. Ihawa. I have to go. Mag-resume na mi sa among conference. Bye, baby. Love you. Amping. Bye. Kaylo. Ano sige makapanunoblo, uy. Mamatay ka nining kukuna ko stiil na. Ganahan kang bata, kaya? Naghubo ka tubangan atong Lambert, ha? Misali ko ni mo nga wa kay dautang buhaton samtang nag-uban mo dito sa resort. Unya nag-una-una na di ay mo, ha? Lo, Usamat! lulusad, uy. Usa lagi! Atakihon gani kag way hinungdan na. Ha? Way hinungdan nga nag-una-una na mo? Hala, no? Kung nakakita sa akong lawas, nag-una-una na. Di mahimong nakahubo lang ko itong higayon na. Og, lo, di sa ko mauwaw, lo, uy. Gawas nga hamis ang puti ko. Hindot masag kong lawas ko. Agkay! Lo! Mabukol lagi ko ini. Gitukol mo ko naman ng sartin, lo. Pero, lo, buotan kayo og sweet si Lambert, lo, no? Wa na ko'y angay pangitaon pa niya. Ideal kayo siya nga uyab. Unya, nganong mura magkagdili happy? Happy, manggod. Wa pa lang gid siguro mo sink in gid nako nga si Lambert Park, ako ng uyab. Murabag, nagdamgo lang ko. Hemrag imposible kaayo para nako nga makauyab og parihas niya. Pero nahitabo. Si Lambert, pangandoy rin ako sa una nga makapapicture uban niya para ipanghambog sa ko mga kaila. Pero karon, ako ng uyab og In love kayo nimo. og buot siya nga magpakasal nami inigbalik niya, lo. Dili na siya makapaabot nga mo-graduate pa ko. Og mitando na ka? Olo. Lo. Nasayop ba ko? Muro man og nakalitan ko, god. Unya, lisod sad kayo og balibad niya sa cellphone. Mao to. Kung seguridad ang atong hisgutan, nagkasiguro kung alabaw pa sa imong gipangandoy ang iyang mahimong mahatag kanimo. Apan ang pangutana, kung ang imong kasing-kasing, andam na ba nga mudawat sa tibuok nga siya? Usa ka na sa kanunay kong gihunahon na, lo. Tingali mahiluna na kog. Dili na maglibog ko makasal nami. Nagkasiguro ka? Ambot. Basin. Pero ang sama ni Lambert ang akong gikinahanglan, lo. Mao ba? Og si Hector? Magpabilin nga, suod na kong ikala. Bugo akin ako eh. Ganun may biya magig ko dito sa bar. Unya niya akumulaos din sa ilang ani. Ganun wa magkumulaos og pauli sa amo. Unta, wa ko mabati karon ang gisulti ni ani. Mubiya ako.
Magpakasal na di sila si Lambert sa pagbalik ni inigikan sa laing nason. Mupakasal siya nga wa magpahibaw na ko. Oo. Unsa ragod ko. Suod raman ko higala og dili ka pamilya. Amigo ra ko. Human ko na sa nagkasal. Magpabilin gyapon ko kasuod niya higala. Pero ako, dili ko buot nga magpabilin nga imong suod nga higala, ani. Dili na ko. Sige ra kong ingon, ani, nga dili na ko, pero niya, mura ko buang nga magsigig balik-balik sa ila. Ingon ko ganina, pagbiya ni Missy dito sa club, nga mo pauli na sag ko. Kaya ako na lang usaon niya. Tingaling mahubog na sag ko, magwala na sag ko dito. Pero tanawa, kulahain ko paingon. Ni ako silang ani. Ni ako pauli. Shit. Nahibaw ko sa rason kung kano. Because you are my home, ani. Kung mapakasal ka na unya ni Lambert, magkuba, dili lang ang ako kasing-kasing kung dili ang tibuok kapag ako. Ambot ko lusaon ako sa pagbarog kung mapunta ka na unya sa lain, ani. Abi kong di ka na buwan eh. Nadugay ka. May gihapit lang ko og palit. What is it? Kini. Pusas? Interesting. Are you planning to use on me? Am I too obvious? In fact, yes. Ivan, easy. I want you so bad, Missy. I know. Desperate Evan. What? Kaya saan ako niyo paingon sa kama? In a hurry? No. Eager, yes. Ayaw pagbangon. Ang bigining pusas kayo mong ipalit. Hey, wait! Unsa mo ka na? O saan mo gini? To buckle you? No, sweetie. It's the other way around. Kay ikaw akong ipusas. What? No! No! Can't say no to me, Missy. Hey! Ay, parang sa ba? Boy, ang ako kamot. Isunod ka ang imong mga tiil. So, stop moving, okay? Ivan, no. No. Hey. Wow! Napusas ko ng duha ni mo kakamot. Ibabaw sa imong Samtang ang duha usap ni mo katiil, nabila na sa masigkat mo iskama. Wow! I love this view. Boy, iko sa ba? Stop moving. Pasaman ka. I'm in short. Okay. Kung ganahan kang masamad-samaran, karang imong hamis nga parit, be my guest. Ay, shit! Gilap din mo, galit ang ako si Nina. Shit, that's expensive, I can afford buying you this. Pero dili ko maka-afford nga magtanaw lang ining indot kay nga view nga niya sa akong katubangan. This perfect volcano is so enticing. Kaniyot akong hakpon.
Pugon ko ni. I want you to scream my name later, Missy. Wow. Meron sa kilid ang higot sa imong underwear ang gigisolo ba? Shit. Urag imong yung ipangandama na. Dili na kinalang gisiyon. Kaysa yun ra kayong hubuon gamit ang akong baba. Umano ni gabi una. Paniguro ko ni mo magpakita ka na kanako, Missy. Ako na ang imong pangitaon, dili na kitong Hector. Nakainom na ka ganina pagpaulit nimo. Unya karon, gatubang nasabkaan ng beer. Padungag sa timbang la, aron magkuhaan ang akong kagwapo. Nangumidya ka pero nasayod ko nga magulanon ka. Wala Apo, ako ang gikaoban ni mo sa tibuok mong kinabuhi. Karon ka pa ba mamakak na ko? Dula sa doy. Magimot lang sa kuko panagsagod. Nakahimo kas pagtago sa tinuod ngadto ni Ani. Nga dili kay nagdrive ka lang og karaan nga minibus ni lolo nimo. Kundili, usa ka nakarespetado nga inhenyero. Lakip ba ang imong pagbati ngadto niya? Imo sang taguan. La, Ay, sige ka. Sa kanunay, mauwahigyod ang pagmahay. gamahay na bitaw ko. Kay naunhan ka na sa uban? Kaslo na siya sa uban la. Sakit kay kung dughan. O ka na. Tungod ra usab kay wa ka mo risgo, apo. Lola Armida. Hector, apo. Ang gugma, usa ka sugal. Kung dili ka mo sugal, dili mo masayran kung anaa ba kanimo ang swerte niya ng higayon. Kutob ka na lang sa pangindahay, nga unsa ka kon misugal ko. Midaog ka ako. Kapoya mainlablaw Bugat sa dughan. Kana tungod kay imo manggipriso. Hawa man nimo buhi Buhi og hatagi kagawasan ang maong pagbati. Aron mo kaan ang imong dughan. Uwahin na la. Uwahin na? Sa akong nahinumduman, daga pa si Ani. Pero kaslo no na. Kaslunon pa lang. Mahimong mausab ang iyang huna-huna, apo. Dili ang sama nako ang makapausap sa hunahuna ni Anila. Dili ka gihapon masayod sa posibleng mahitabo kung dili mo suwayan. Lola Armida. Kung makasama gid si Ani ngadto ni Lambert, mupalayo na ta dinhi. Mulikay ka? Aron kalimtan siya. Anong alimuot man, uy. Og, anong mura maglisod ilihok. Ay, giurom ko. Uy, limpa. Mura ka, anong mata naman ko. Ay, limuot kyod. Sa maning, may bukton nga, nagakus akong hawak.
taon pa lang. Pero nahibaw na ko si Kinsang tagiya ini. Si Hector. Hoy. Hoy. Ayaw niya makas akong kwarto matog. Mitapad nasab ka na ako, ha? Nagsaba, natug ko. Mitingog malagi ka. Kuhain mong kamot ba? Alimuot. Sige. Ay! Tutsa ba? Anong kialis naman ko din mo? Atubang na ako og ari unlan sa kumbukton. In fairness, humot kay sabon imong ilok. Simot lang. Dili na sabon. Igsagol ang baho sa imong giinom. Ug ang humot sa imong bakba. Ay simuta kung dili ka ganahan. Ganahan naman ko. Lucky kayo. Inom ko sige. Ganahan man ka ka. Hamyo. Ani. Magpakasal na ka? Dili na unya nga akong bukto ng imong lanan. Kang Lambert na. Dili na sa bunya. Ako ang imong gaksong hugot kayo. Nasama anak. Siya na. Mingawa-naon niya ako nimo. Tinawal. Bata pa lang tong imong ini, diba? Labaw sa usa ka igsoon. Labaw sa igsoon. Kung mao, ang sanay ko nimo. Ah, best friend. Best friend? Ani? Mo pakasal lagi ka niya? Hector, hugot na kayo imong pagkakos na ko. Ani? Mahimo bang sa katapusang mga adlaw sa atong panag-uban? Sa dili ka pa mapakasal? Mahimo bang ihatag ni mo na ako ang tanang bakanting oras? Gusto ko makauban ka samtang ako ka pa. Hector, Mahimo ba? Ani? Can I kiss you? uy. Di patong ka nagot na ko. Pasakti ko. Hector, Mahal ka. Mahal ka, Ani. Mahal ka. mahal sa tika. Gusto ko una-unaon. Isang karulay kayo na. Nga mahal ko ni wala po pasto sa kahigala. Ug dili sama sa imong igsoon. Gusto kong isipon nga labaw pa niya na. Bawa na mga ako. Kaya kung mulapas na ko dili sa imong liog, tingalig. Dili na niya ako makapugom. Ane. Stop me. Ani, ako ka. Ako ka. Ani. Oh. Ani. I'm sorry. I'm sorry. Kung nilapas ko. Sorry. Sorry. Sorry kayo. Nadala ko sa kainit sa kong kipati.
Sa akong tingali na inom. Sorry. Next time, dili na ko mo inom. Kung matupad ko din. Lami ka man ko. Nalimot na noon ko nga. Limited edition na day. Ako dihat mo. Hector. Sorry. Diribe. Gibali na sa ni mo itong posisyon. Bugat ko. Mas gaan ka. So, ikaw ang diha sa ko ibabaw. Oh. Ikaw gusto ko na yung maghugot kayo. Namiss ni ka. Mamiss na ko ang mga moment kasama ini. Kung na si Lambert na magkakos ni mo magabi. Dili ka na may numtunan ko. Lahi raw. Pansay lahira. Oh, tural. Lahira gyud. Mas dako ka ako. Klaro, anak. Naku ang unsa. Basta, Bastos na no. kung bastuson mo sa pagkunahuna, basin. Diribi. Iwas na nagkatog. Uy, kaya nagtuyhakaw diha. Butang na lang imong usa kong dughan. Mga tuog na ta. Hector, Ay nalagi tuyhakaw. may sulti pa ko. Ugma na. Kadlaw na. Oh. Pilang na imong katuog. Duty pa kaon niya. Kadto ba? O lagi. Kato lagi. Seryoso ka to. Gusto ko makauban ka. O, ihatag nimo ang imong bakanting oras diri nako. Samtang, niya ka pa, uban na mo ni Lolo. Dili manggod ka na. Anong sumde? Kaganina, good. Asan to? Katong... Ah, gets ko na. Kanto? Sorry na. Nadarang lagi ko sa kainit sa kong lawas. Nagkanta ka. Naabot ko sa imong liog dayon sa imong... Mapakit ni mo eh. Sumudi eh. Katong imong giingon kanina sampang kiss ka na ko ba? Imong man? Ay, dili. Katong usagod. Gusto ko masayod ko na. Tinuod pa to. Tinuod pa? Aman sa? Nga mahal ko ni mo. Labaw pa sa usa kay suod ug suod nga higala. Tinuod ba? Dili to dinaras sa kainit sa imong lawas tungod sa imong nainom? Oh. Hector. Hector. Makalakot. Nagtabi pa gani ko, natog na. Maayo, oy. Wala lagi kay batasan, no? Kining imong naong. Mamiss ko ni. Nga kanunay na akong makita. Huwag mangulit na ako. Mamiss na ako. Ning imong kabuang nga. Ani ko ni mo pakatulgod sa ibabaw sa imong lawas. Dako giti kagkasalig sa imong kamatsyo. Mamiss na ko ang tanan imong kabuang. Ang imong ka-overprotective na ko. Ang imong pagpangka. Mamiss na ko ang tanan nimo, Hector.
tasab ka, kuya. Iyan ang gigdaang iyang usa kong dugan. Wa ko matugaan eh. Nabati ko ang tanan nimong gisulti. Ug wa gyud ko masayo. Sawa ko pagtubag sa imong pangutana. Kuya, mahalagig ko nimo sama sa imong igsuon. Kung nagpadaha ka man sa akong gibuhat na kanina tingali. Tungod lang kay tao ka lang. Ug dadakas ka init sa imong lawas. Apan dili ko nimo mahal. Sama sa pagmahal na kualan nimo. I love you, Ani. Dari na. Dili na, lo. Late na ko. Kay dugay ka mang nahigmata. Parehas mong duha ni Hector. Bag-o pala sabtong migawas gikan sa imong kwarto og nagdali pagbiya. Kay late na sab kuno siya. Huwag gid mamukaw. Tugag-tugag inom niya. Dugay na kamata. Ikaw, wa magkamagkainom. Nganong dugay magkang nakamata. Kaya man kung... Yun sa ka man niya. Wa, luoy. Era ko kung gisamok-samok ka netog. Dugay na hinoon ko nakatug og balik. Murag yung mong mga bata. Nala sige na kao na. Ayaw na lang lagi, lo. Ato na lang ko sa office, lo. Babay na. Ay, ambot ko na. Ngayon ba kong malipay sa kasuod ining duha? O kaha mag-uol? Tingalig maglisod na hinuon ning duha og mubuon ko mga minyo na. Ngano gid bitaw dili ang kunay nga klaro na magyud-unta silang duha. Hey, mga way klaro. Mas may pagtawagan na lang na ko si Teresa. Manlaag mi Unias Plaza, ha? Mura big lovers in Plaza, ha? Nahutdan ra ba kog pamada da? Ang uban mayong pumada, mayon sang uban pamada. Ay, parehas naman siguro nagsakto. Ganahan na ba kayo siya atong pumadahada? Ngitaw na ko, muadto ko sa unahan nga parmasi. Kadtong karaan na sab dinhing dapita, kay sila ray na atong pumada, ha? Pagkat sa ilong! Shit! Gipusas man ay gihapon ko. Shit! Ay, kapoy-poy na sa kumbukto ng til. Ivan! Ivan, let me go! Ivan! Shit! Don't tell me nga gibiyaan ko niya din ining hotel. Ngayon ini ang akong posisyon. Shit, mapatay ti ka, Ivan! Shit! Ivan! Shit, abi ba na kung imo ko gibiyaan din View uncovered? Masudlan palang gaglaing. Nana silaing magkasungka ba na itong mga iring banbanon. No way. Hige, kapoy na kayo, kuboy, inako. I still enjoy looking at you like that. Legs wide open for me. Hands on surrender. You're enjoying the view? So much. Then damn, you enjoying the sight of me. Lechika! Binoda kaya ko, Til. Ganina pagkadlaw na niya. Tawag yapon ko ni mo buhi. Kakapoy na kayo. Kapoy na kayo ako mga kamot ba na nasamad na Busa buhiin ako. Kaihion ako. Okay. Ivan! Ivan, what are you doing? Nga na may higda makadadapit sa kumbilahan. Shit. Kaya umaga ka. Then let it go. What? Let me drink it. What? Seriously?
Buhatan ba nimo? Of course not. I like exhibitions pero wa na maapil ha. But if you insist, why not? Nope. Not my thing. Basta sige. Buhian talaga. Ay, unsa man na? Ang gisod magud nimo ang iyawi si mga brief. Get it, baby. Oh shit. Use your mouth. Shit, Ivan, may mo ba? Unya, napaias ako. Kayo nakikudili naman to. Spoiler? I'm not. Yes, you are. I'm not. You're starting to get boring in bed. What? No, I'm not. Bakwi ang imong gisulti shit ka. I won't. Bakwi a shit. Then get the key. Come near. Come near me, and I will show you how boring I am. That's my girl. Taking the challenge. Okay, here, baby. Oh, get it. Get it. Oh, there. You're getting closer. Oh, yes. Yes. What did you say? Boring na ko sa kama. That was a while ago. Siya'y pagawas. Gladly. Pagawas. You are long and proud, baby. Long. Long, ha? Then let me cut it. Missy! Buhi! Shit! Sakit kayo! Imong gibaan! Shit! Kasakit! Fuck! Shit! Why did you do that? Because I was boring, di ba? Shit! Sakit kayo! Marag nasama na! You have to pay for it. Tibuk adlaw ting gamiton. And you can't say no sa buhaton ko nimo. Wait! What? Wait, I'm serious. I wanna be. Let me at least be. Huwag makahimo ka na si mong buhat nga buhaton. Whatever it may be. Damn you, Missy. To hell? Fine. Basta kauban ka. Uy, wala lagi si Sir Ivan ron, no? Nya, late na siya miabot, ay. Bahala sila. Di lang ako sila tagton. mo, girls. Mupadayon na May kikos kong gibuhatin nasagap eh. kong balita, girls. Unsa man? Di ba sakay ko ng intern nato din sa sakyanan ni Sir Ivan? Grabe ha, katul kaayo. Kunwa iyang uyab, laing laki na sa iyang ubanan. Ibang level ang ka-flirt mga grabe! Tunggan mo, uy. Kung dili lang mo abot sa pagtungod ni Lambert nga pugnoon kaning bayhana. Gilarutan ko na gid ni. Siyempre no, Gamay lang gani siya kuwang nako. Dili gani ko makapugong ron na. Oy, kung matangtang ko, ay na lang mo kahipong. Kay syempre, lahi bayag power ang, you know, no? Pero okay ra, oy. Kaysa ikauban ko dinhin babae nga lawas mo'y gihimong puhunan aron makasudinhi o makahunting sa mga gwapo nga mga boss nato. Uy, wala ka. Migo ka namin tayo muna din, May problema ka nako, ma'am? Naa. Wa ko mahinumdum nga nakasa ko nimo, ma'am. Og dilisap ko under sa imong supervision. So, in what matter did I offended you, ma'am? Kanang imong kaigat. Ngano? Nag-igat-igat ko din sa opisina, ngano? Nailog ba na ako ang imong uyab? Oh my gosh! Wara ba ko makailada? Basin, tuod og usa siya sa mga lalaking mag-atang nako sa gawas ng opisina. Unsa kinitingan sa imong uyab, ma'am? Gino. Ah, si Gino, kanang taga-marketing, no? Uyab di ay mo? Ingon pa niya kay buwag na mo. Ha? Unsa? Oops. Naguna-una din pa na biyang imong ex? Sorry ha. Dito sa kantin manggod, nagtabi sila sa ubang boys. Unya, wa may laing bakante mo tong milingkod ka uban nila. Og dito na ko mahibaw nga buwag na kuno mo. Kay saba ko na kay kagbaba. Mura ka no kaglabot sa manok. Unsa? Animal ka! Animal ka! Continue nang iro kay makabuhi o makapaako niya. Unsa?
animal dingan lang ko niyang kirok. Buhi ko ninyo bing. Sorry! Nauperte ka, ha? O sa dito ka nang magsige og paghot, ha? Di na iro? Okay. O sige, dili ka iro. Pato! Saba kayo kung makakitag laing tao. Pili lang, ana. Adto ka sa pato o sa iro? Bagay naman sa nimo both. Bye! Mabalik na ko sa kong cubicle, ha? Kay may daghan pa kong buhaton. Dili ko parehas sa uban din higod nga abi kay regular na. Magsige na lang og tabi. Unya-unyaon na lang trabahoon og magsige na lang panghimantay. Nalimot na lang hinuon og panghimantay siyang kaugalingon. Buhi ilagod ko ninyo, be. Ay! Hoy, Lorna! Buhi ko ba? Asa ba diya? Yung mo sa saday, oy! Kalma lang, day. Yung mo maginitan pirmi na si Ani, uy! Ikaw ba? Ikaw ba hilabtan mo, tugay ka? Mulaban ka ito babayhana, ha? Mulaban ka niya? Nga naman, ha? Lang, tabaga. Mutila pa siyang lubot. Kay musip-sip ka, ha? Uy, unsa ako? Ha? Nagbinutan ba yagyod ko ni mo, ha? Bisan po angon ka? Silbi ko paubos ni mo, girl. Pero may sobra ka na. May masara ka! Nakakay ko ni mo. Ako na hilabtan ng kanta ko. Ani tamang lingkod ining ilawom sa punuan sa akasya. Dali, muya ka ta. Sorry. Nalimot ko nga dili ka na di ay sama ka ni Adto. Dato ka na di ay kayo. Huwag na maanad nga magkahugaw ang imong sampot. Uy, dili ka na ang hinungdan. Kung dili, dili na ko magkahimo sa pagyaka og lahos diha sa yuta kay sakit ng akong tuhod na unsa ka ba. Sorry. Nalimot kong tiguhang naman day tuod ta. Mubalik magudkos ka batanon kung ikauban ti ka. Saba ka diha. Dito ay. May bench dito. Adto ta na. Kadiyot lang. Ngano? Teresa, asa ka man paingon? Uy, may paingon siya na ng dakong punuan sa pikasbahin. Mas ganahan tingali siya na ilawom sa kahoy nga nara. Ako siyang sundan. Maria. Ni apagihapon. Uy. Pila pa ba'y edad ta dihang gisuwat mo dinhi ang panganatong duha? Og imong gisud sa drawing a heart? This is size. This is... husto ka. Huwag na hinumdum paghihapon ko ni atong higayon na. Hapit man luod si Armida, kay wa diha maapil ang iyang pangan. Ngano kunong ang ato rang duha ang imong giswat nga unta kitang tuluman ang suod kaayo. Pero gitubag mo siya. Wa makita ang imong pangan kay among nadatugan, natabunan. Onya, gialsa mi nimo. Onya, kibugat man mi. Hinungdan nga na ilaw man ka. Hugonya, mituusab si Armida. Ang tinuod, wa siya mo to. Ha? Dugay nagdasayod si Armida sa matuod kong gibati diha nimo. Siya mismo ang nagtukmod nako kanunay. Nga sultihan ka na sa matuod. Pero gidaog lang yun ko sa kahadlok. Nga tingalig wa kay gusto nako. Og imo na hinuon unya kong likayan. Kung nahibaw pa lang ko kaniadto nga mahal usab dahi ko nimo. Ako unta mismo ang midiga nimo. Hinay ka na kayo og lihok. Tinuod na. Nabiyaan na gid hinuon tas panahon. Dili na ta makahimo sa pagpanganak. Tinuod, ano gon? Pero
Dili pa uwahi ang tanan. Unsa? Dili naman ta makasanay. Apan makahimo pagyapon ta anang butanga, Teresa. Bisan pa sa atong pangidaron, di ba? Unsa? Uy, Marcelo. Marcelo, hinahinaya ko ang pagkasultiha, ha? Unsa di ay? Time pa. Oo. Ngano naglingit ka sa atong kilit. Uy. Ay kung gitanaw kung wa bay tao sa atong dool. Kay ni arbata sa plaza. Wa, uy. Mingaw na kining plaza. Dili nasama ka ni adto nga daghang mga bata ug mga batanon nga magdagandagan. Ngano ba? Isiguro na ako nga way laing makapati sa akong isulti. Ay, Marcelo, kung unsa man ka na, siguraduha ha nga dili ta ka mahapakan. Musugot rabag kong mahapakan. Ikaw pa. Sa baka nang buot mong isulti, ha? Teresa, makauuaw. Pero, tinuod man sad. Imo maningsa kay lakaw-lakaw magkaglayo niya wa na mo pakita. Ha? Ngano? Virgin pa ko ang tunron. Huwag yung ko makatilaw babae. Kay gireserve na ko ang tanan diha nimo. Unsa? Pasuay ako. Kung kahibaw ba ko. Saba ka na, Marcelo. Masig laing lungag akong masunlan. Basta ikaw ba animal? Animal ka gyud gihapon hangtod karon, Marcelo. Tampalasan ka. Tampalasan ka. Saon mo ka ng imong sandal, Teresa. Bebe, ako ning ihapak sa imong naong nga baga kaayo. Unsa? Hoy, ay pagdagan, balik dire. Ha? Dili na ba ako magkagukod di mo, ha? Balik dire kay hapakon ta ka. Hoy, Marcelo! Magang sailong! Saba, Marcelo! I love you to, Teresa! Ang ano dahil ka, tinuod ko. Wa man masuod karon sa trabaho si Ivan. Ay, wa sa ko'y number niya, good. Dili na ko siya mahimong matawagan. Ay, nabalakan hinuon ko niya da. Tingali ko siya nahitabo niya pagbiya niya gikan sa amo. Pero kung naa pa, nabalita na sa bunta. Ay, may mahinungdano ng tingaling gilakaw. Magpaulit na ko eh. Ato ko sa anahan mag-atang kasakyan, be. Oh, Hector? Huwag kagin maghuwat na ako. Di ba mingon man ko? Nga kuhaon ti ka kay sulito na to ang oras natong duha? Kung wa pa rin ko maabot ron, magsiga di untang ako mga mata o paabot nimo nga magkagawas ka des building. Kay mibiya na di ka. Sorry na. Nalimot ko, good. Basta ako, dali lagi ka malimot. Sus! Drama, eh. Saka na eh. Saka na. Nagpansil ra ba ako? Lisod isa kay. Dili ko kahibaw mo binabay og angkas. Hindi maglinaki kag angkas. Di na makita imong atubangan eh. Kay masalip ng raghihapon ako. Ang ako ra mata sa loyo nga gibutang nako. Dapit sa akong sampot ang makakita. Amyo. Sakay na. Ug sabakan ning akong jacket. Aron nimo matabon. Oy, Boy Scout. Sa tanang higayon. Dali na. O lagi, oy. Nagdali lagi ka. Lisod ba ya, ha? Ay, magagnaong ay. Eh, isang ikaw bang laki? Pukpuk inibihan no, bay. Ikay ang gipasabot? Niya man siya magtanaw na to. O, iya pag ikang gitudlo. Ay, pasag di na siya, oy. Ingon gina siya, ana. Mo nang, pag may makakitag bugno. Gitawag kanyag dili maayo. Pasagdan ra. Sus, wait na lang, good. Bitay ang baat niya. Larga na. Makapahiluna na ko. Di ko mo patol og bayot. Pero ganahan ko muhatag og leksyon ni bayot ha. Onsa? Hector, hapuyo ha? O sa may mong buhaton? Basta,
Munaog sa ko. Ay, dili lagi. Puyo diha. Ay, sigakos-gakos diha, bi. Pita eh. Atat sagay ka nga makafeel sa kong abs eh. Unya na gud na. Feeler. Pasagi na lagi na siya. Tanan ba? Uy, wow! Mayugin mamili og laki. Mga gwapo yun ang mambingwit. Wagi ko ganahan siya sinultan ni bayota na. Ha, itong dila. Dili ko ganahan nga may manghilabot nimo. Mapabay man o malalaki o mabayot basta hilabtan ka. Makatilaw gid ako. Kadil. Kuhaan sa na imong kamot. Nga imong gibalikos nako. Ha? Kanaugon ni nako. Hector! Hector, sa ba? Ayaw lagi! Puyo! Puyo! Pasagdi lagi siya? Ano no? Mupatulog babay, ha? Ano mo eh? Kato, babae to? Ahat man to pagkababay? Mupatol ko bisag kinsa. Haha, katawanan. Zaman, mo'y buhaton niya ni mo pirmi? Karon ra na oing hawas Lambert. Di ay. Bantay la tong payuta to. Timalaan ko tong naong nga to. Unsaan mo ko na nimo siya, ha? Akong haggan. Ha? Kuwang tingali to skis? Komo? Gusto ka? Si Lusa. Feeler. Hain na ba kinis Marcelong gibiyaan ramang ko din his daplis may bayon? May paliton ko no siya makadiyot. Unsa na sagay na huna-hunaan ining tawhan ng kabuang eh. Ay, wapag yun gihapon mausap si Celo. Siya pag yun gihapon ang kanhing Marcelo nga akong suod nga hikala. Komedyante, puno sa sorpresa, o kana nga kinaiya ang usa sa mga hinungdan ko nga nung nakagusto ko kaniya. Kawas siyang kagwapo o kamacho kaniadto. Ay, kung wa pa kami magkalagyo sa una, unsa kay nahitabo? Nagkadayon yun kami? Pila na kaunta ang nahimo na mong anak o mga apo karon. Kasweet yun ining tawana. Paminaw na ako. Bisan kun pipila ka tuig naming mag-uban, kanunay gihapon siyang magkupot sa ako mga kamot. Anya, kutawan ko niya og sikpi. Magdungan ni sa paghigop ni samtang magtusnob sa pan o kahapoto. O gining abot sa kagabion, iya day hinuton ang akong tuhod. Paingon sa tiil, ug haplasan armawa ang kasakit ug pamaol. Ay, Marcelo. Mao kini ang kanunay kong gipangan re kani adto. Nga makauban ka hangtod na sa akong katiguangon. Nga anaa ka kanunay sa akong giliran. Ug makatupad ka sa akong pagkato. Talisawb naman ang mga adlaw alang kanatong duha. Apan, dili pa uwahi ang tanan. Aron ipabati ko kanimo kung unsa ti ka kamahal. Oh, akong Marcelo. Wow! Ayaw na pagkaganoy. Muriging bata, oy. Ay, pagkagan. Mamukmuk ka. Sabyot pinianak ka ni Anthony Marcelo. Magukod-kukod din sa baybayon. Tuwad ka ni ka. Paukon ka. Unya, maghimo og bisan unsa dinhi sa bus. Usa kining dapita sa kanunay na mong atuon kani adto sa mga patanon pa kami. Usa to? Umang? May mahidumduman ko ni anak kani adto. Kasi Marcelo, ganahan yun kay siya manakop ni anang umang sa dagat.
O kay talawan man lagi ko, ug ingon man si Armida, ikaday mingkok doon ni Ana. Pero, iyon na. Natay sagod. Ang barog diyan ng babae, ug ang iyang tingo. Ingon ug sa, nakaila ko. dito sa lawak, ha? O, lakip na ka anang, lakip na ni anang lalaki nga iyang gikauban. Ah. Usa lagi buhat. Tanaw. Kalit siya gigakos diyan ng lalaki gikan sa luyo. Ay, mulingaw ko. Ano ba sa himantay man sa buhat sa uban? Uy, ina ba kinis, Marcel? Uy, nanggako sa kong layo kay mahadlokate sa hanining umang. Klaro kayo. Mas mahadlo kung mawa ka kaysa niya ng umang. Huwag ka nang mawaman ko no ko, Bel. Ayaw ko ipatakag butang, pero dili ko ma-misplace. Kung butang ka pa, ipaniguro na kung kanunay kang niasa kong bulsa. Aron di ka makita sa uban o makuha. Aron, ako kara. Kadaw, taon. Ingon ka niya na kami nung danon alang na ako, ani. Ani. Uy. Nihugot na mahino nagmaayo yung pagakos na ako. Oh. Uy! Gihagkan mo ganin mo akong tangkugo. Karo, oy. Awa ko, nangimbawt na lang hinuon ko. Gilo ka. Nakuha na nako og ako natultulan ang parte sa imong lawas nga imong gilkan. Pero, ay, wag na ako makuha ang imong kasing-kasing. Kinsi nag-ingon? Ako good. Mahal ka, di ko. Naibaw ko. O niya? Ang anong ingon anak man ni masunutihan? Basta. Ayaw sa pagliho. Ingon ani lang sa ta. Kutob niya. Gusto kong magakos ka. Kay tingali, dili na unya ni ako mabuhat pa. Mamiss ka ni mo? Sobra. Unsa ka sobra? Kung may labaw pa sa buong sobra, mauna ka na ani. Hector. Ayoko biyahe. Ani. Mahal di ka. Nga. Mahal. Di ka. Ani. Mahal tasap ka. Moabot man higayon nga. Dili na nila ako mabuhat. Diyan nimo. Ug dili na niya ako nimo makita pa. Yan ang tumay kanwa na eh. Nga ikaw lang ang buktong babae. Ako mahalon. Ug sama din eh. Ikaw lang, ate. Hector. Bihila ka. Diri ragod. Ato bang ako, be? Sus. Ipo ang imong ilong, oh. Muro na kag si Rodolph. Kailak anak. Ay. Naibaw kagid nga allergic kay ko. Kung makakita si Muluha. Baka ko mahuli kasan. Saan kami? Nagsigog pahid sa imong luha at sige sa kaghilak. Para asam ng luha. Ampo.
sa gihapon kag bata, da. Uy, nakaragway hinungdan. Saan mo lang kung maminyo na ka? Wa na ko uban mo. Saan ko pahilom itong karnirong dako? Ha? Saan man yung pagpahilom ni mo? Nga wa man tumaswito sa imong bisyo? Ay, bawa dahil siya nga bisag pa ako nakakulmikas. Budagan pa ka namo ni Lolo ni mo? Nga maghilak? Kay ipakuha ang hulmigas nga may paak sa imong tiil? Nga unta? Kaya ra magini mo kuhaon? Ha? Kuya. Gara eh. Kuya mo. O lagi. Kasabot na ko. Terebe. Nakibaw ka nga bugat na kaani? Pagkugos magyapog ka na ako. Magsigar magyapog kag mina, bisan daga ka na. Inyuuno na gani ka. Ang sao naman lang kung wala ko. Kisa pa may mukugos na mo sama na ini. Ha? Di ka kaibundak lang sa imong bana? Mag-unsa na lang ko. Kunwa ko. Magmila. Klaro na. Kuya. Ganahan ka kiss, no? Pa-effect pa dyan ka eh. Bisan ganahan ka nga mahagkan. Ing na lang ko gud. Madara man ko hangyo. Di lang ko masugod kay tingalig. Dili ko makaundang. Ug malimot ko. Nasuod na ditang hikala. Ug dili hinikugma. Kuya. Last na lang nga. Ano? Anong? Anong mahal ko ni mo? Anong pinangka ko ni mo? Anong... Lahi ang imong pagtratar na ako kaysa upang babae nga imong nauyab og nabi ka. Nganong... Kay... Suod tang hikala. Na nagkota nga nag-uban. Kanara? Ansay gusto ni mo mabati nga akong itubag ni mo, ani? Gusto ko mabati nga. Nga mo ingon ka nga. Mahal ko ni mo. Labaw pa sa... Mahal ti ka. Labaw pa sa... Sa... Oh, Pasag di na. Sumpay o nang imong buti-sulti. Labaw pa sa unsa. kadiyot lang. Sige na. Ibutang una ko. Si Lamberting na nawag. Di ko. Tubag diha. Ngagi ko gusti ka. Bahala ka. Hello? Hi, baby. Hi. I don't think mulas pa ko lang days din baby. I will be coming home tomorrow. I want to see you. I want to touch you. Feel you. Be mine, honey. Aha? Mabalik na ka? Ayaw nagsa. What? Di ko ni mo papariyon? Ngano? Mga kasama, dapito ka muna mo sa pagpaminaw sa ban pang masumpay ni Ato Sugilanon. Ani, Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang ditayad, soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.